Bueno, mga kapaglaom, mayong hapon, mayong gabi, mayong buntag, tipo kalibutan. Yan ang sabi nyo kapaglaom, Jerry like mga pagkiguban, kaninyo nitakna sa kabuntagon, kauntuhon, kagabion, alang sa tanan nga namati. Ato na sa aning propesiya, sa pagpadayon mga igsoon, may tungod dining kapituan kasimana o 2,300 days or years nga mao ni masabtan sa mga tao, mga kapaglaom, masabtan og tin-aw kayo nga unsa na kaduol ang atong panahon karon. Tapos dili pa ta magampo sa ta. Dalaygon mi ano mga Dios intak na sa buntagon, kauntuhon, kagabion sa buong kalibutan, ka magapanalangin sa mo nga mga listeners, sa mo nga mga viewers, nga masabtan nila kining kapituan ka semana o 2,300 days or years sa propesya. Salamat o Diyos nga ikaw magatubag sa pag-ampo sa ngalan ng Jesus. Amen. Mga kapaglaom, padayon ta diri sa atong tulumanon, mahitungod mga higala niining kapituan ka semana or 2,300 days or years sa propesya kapaglaom. No? Og aron na atong madetalye mga kaigsuonan, atong matagaan ni og pagtagad higala. No? Kay importante kaayo mga kapaglaom nga ang propesya ato gayud nga matagaan og pagtagad mga higala, di ba? Oh. Karon pareyon to. Unsa man ang propesya mga kaigsuonan, di ba? Ato ning makuha og pagtagad higala kon ato ning tun-an mga kaigsuonan ikan sa gitawag og kapituan ka semana og hangtod na magpintada nato kapaglaom sa 2,300 days or years. Walay usa ka paglaom nga magduha-duha nga si Jesus mao ang matuod nga Mesiyas human siya makatuon sa paminatngonon sa tagna sa kapituan ka semana. 5 ka mga tuig sa wala pa siya matawo higala usa ka tagna sa panahon nga matiman-an og nagabutyag sa tuig sa pagbautismo ni Kristo, sa tuig sa iyang paglansang ug sa tuig sa diha nga maayong balita magasugod alang sa hintil. Ang nagbutyag nini nga tagna nagpakita sa malig-on nga pahayag kapaglaom nga dili masayop ang pulong sa Dios. Adunay pangutana. Kinsa ang gipadala sa pagpasabot kang Daniel may tungod sa pananawon? Ang tubag nato ana mga higala kapaglaom Daniel 8:16, og nadungog ko ang tingog sa usa ka tawo sa taliwalas duha ka tampi sa ulay. Og nagasampit og ningon, Gabriel, ipasabot nining tawo ang pananahon. Si Gabriel kapaglaom mihatag kang Daniel sa kasaysayan sa gitawag og laki nga karnero, laki nga kanding o sa gamay nga sungay. Apan ang 2,300 ka mga adlaw nga gisgutan sa Daniel 8:14, wala isa-isay sa samang panahon tungod kay si Daniel nagmaluya og nagdaot sa pipila ka daw. Daniel 8:27. Adunay pangutana, mibalik ba si Gabriel sa paghingpit sa kasaysayan sa 2,300 ka mga adlaw? Oo. Sa nagasulti pa ako sa pag-ampo, Daniel 9:21-23, ang tao nga si Gabriel nga akong hingkit-an sa pananaon sa sinugdan. Sanglit gipalupad sa makusog, mihikap kanako sa panahon nga duol na ang panahon sa paghalad sa kapunon og ako gipasabot niya og nakigsulti kanako mingon, o Daniel, ako mianhi karon sa paghatag kanimo sa kaalam sa pagsabot sa sinugdan sa imong pagpangalyupo. Gipagula ang sugo ug ako mianhi sa pagsugilon kanimo. Kay ikaw gihigugma gayon pag-ayo, busa palandunga ang pulong ug sabta ang pananaw. Daniel 9:21-23. Kapaglaom sa naunang
19 ka mga bersikulo o 19 ka mga bersikulo sa Daniel 9. Nagpakita higala nga si Daniel naghimo sa mga pagsusi mahitungod sa panahon o sa pagkabihag. Siya higala nagtuo nga kini kapituan ka mga tuig apan tungod kay siya wala pa makasabot sa kahulugan sa 2,300 ka mga adlaw siya nahadlok nga ang Dios magalugway sa ilang pagkabinihag. Si Daniel nagampo, nagsugid sa iyang mga sala o nangalyupo nga ang pagkabinihag dili pagalugwayan. Nay pangutana higala. Pila sa 2,300 ka mga adlaw ang gihatag sa nasod sa Hudiyo. Daniel 9:24, kapituan ka semana mo'y tagal ibabaw sa imong katawhan o sa imong balaang syudad sa paghuman sa kalapasan o sa pagtapos sa mga sala o sa paghimo sa pagpasiguli alang sa kasalanan o sa pagsunod sa walay katapusan o pagkamatarong sa pagpatuod sa pananaon o sa panagna o pagtihog sa labing balaan sa mga balaan. Higala ang pulong tagal, nagkahulugan pagputol tungod kay kini nga kapituan ka semana anaa sa nataran sa simbolohanon nga tagna kapag laom Daniel 8 ug 9. Kini nga panahon paghubaron sumala sa usa ka adlaw matag tuig nga prinsipyo nga gisgutan sa Ezekiel 4:6 og Números 14:34 sa mao nga pasikaran. Ang kapituan kapag laom semana nagkahulugan og 70 times 7 or 490 ka mga tuig. 490 ka mga tuig. Karon mga kaigsunan, atong nahibaluan nga kini nga mga tagna kapag laom walay lain nga subay og nagatudlo nini gawas sa Seventh-day Adventist. No, wa ko kadungog sa uban nini. Daghan ako reliyon nga na estudyohan higala pero wala sila pa makapa-estudyo nining mahitungod sa tagna. Pangutana, unsang 5 kadagkong hitabo ang gipakita nini nga tagna? Daniel 9:25-27. Busa hibalo ito, basta nasabta nga sa pagula sa sugo sa pagpayuli sa pagtukod sa Jerusalem alang sa Mesiyas, ang prinsipe mapito ka semana kanuman og 2 ka semana. Tukuron kini pag-usab uban ang dalan ug ang kuta bisan sa masamok nga mga panahon. Ug sa tapos sa kanuman og 2 ka semana, ang Mesiyas pagapatyon ug siya walay bisan unsa ug ang katawhan sa laing prinsipe nga moanha mo'y muguba sa syudad ug sa balang puloy-anan ug ang katapusan niya na may uban sa baha ug bisan hangtod sa katapusan may gubat ang mga pagpanumpag itagal nga daan ug siya magapamatuod sa lig-on nga tugon uban sa daghan sulod sa usa ka semana ug sa tunga-tunga sa semana iyang pahunungon ang paghalad ug ang halad nga kalanon ibabaw sa pako sa mga dalumtanan moanhi ang mga lumpag bisan hangtod sa pagtibawas ug kana sanglit na tagal na ang kaligot-got igabubo ibabaw sa linumpag. Kapag laom, adunay sugo sa pagpahiuli sa pagtukod sa Jerusalem. Ikaduha, ang dalan pagatukuron pag-usab maingon man usab sa ang kuta. Number 3, alang sa Mesiyas ang prinsipe. Number 4, ang Mesiyas pagaputlon sa tunga-tunga semana. Number 5, ang nasudnon nga pag-antos matapos human sa matagnaon nga kapituan ka semana. Unsang pitsa ang gikahin alang sa sugos pagtukod pag-usab sa Jerusalem? Ato nang mabasa sa Esdras 1:1-4. Adunay tutulog ka mga sugo nagatugot alang sa bruhanon nga binihag sa pagbalik sa puloy-anan. Ang sugo ni Ciro sa 537 BC, wala pa si Kristo. May kalabutan sa pagtukod, pag-usab sa templo, pag-uli sa mga balaang sudlanan sa templo o sa pag-ampos templo. Esdras 1:1-4. Ang sudlanan higala o ang balaang sudlanan sa templo mo na nga gitawag og sudlanan sa templo o sa pag-ampo sa templo.
Ang sugo ni Dario ni atong 519 BC mao'y pagpag-o sa unang sugo tungod kay may kakulian sa buluhaton isla 6 city adto 12. Sa katapusan ang sugo ni Artajerjes sa 457 BC dugang nga pagpadako sa pagtukod sa pag-ampo sa Jerusalem. Naghimo og maarangan nga pagpatindog sa usa ka estadong Hebrehanon o sa usa ka pagbulutan, Esdras City 1126. Og sa Esdras 6:14 kining tutulog ka mga sugo gisgutan ingon nga sugo sa Dios sa Israel. Kapag laom ang naunang 7 ka semana gitawag na sa 49 ka tuig. Daniel 9:25. Mao ang pagpakita sa pagtukod pag-usab sa kuta ug ang syudad misugod sa pagkaumol 408 BC. Mao mo na ni mga igso no. 457 BC o antod na mga higala sa 483 BC o katong 49 mao to ang pagtukod kapag laom no. Katukod og templo pagatukoron pag-usab mga kaigsunan. O mo na higala kung atong subayan mga kaigsunan no. 70 weeks times 7 weeks equals 490 kini. O, ikan diri mga kaigsunan paingon diri. Unya ang pagtukod pagatukoron pag-usab ang Jerusalem 7 weeks. 7 weeks times 7 equals 49. O, 49 mga kaigsunan. Busy na siya, busy. Ato na mabasa sa Esdras 7:11-13. Unya ang templo nga tukuro mo sa Esdras 7:21-27. Built the city of the wall. Nehemias 2:5-17. Beginning of the 2,300 days. Daniel 9:24-27. Wala mga kaigsunan hanto naabtan gani ni Jesus no under pa sa Roma. Gitun-an man nato ang upat ka mga mananap mga kaigsunan. Ang katapusang mananap nga nakita sa tagna mao ang Roma. Atong mabangis nga puthaw nga mananap. Adire na abtan pa ni pagbotismo ni Jesus mga kapaglaom. No? Kung ato masan ang mga teksto Daniel 9:26 Mesias be cut off but not for himself. Isaiah 53:5 wounded for our transgression. Unang Pedro 2:24 bear our sins. Lucas 23:33 they crucified him katong gilansang siya. Daniel 9:27 katong giputol no tunga semana ang sacrifice pagapat ng Mesiyas. Lucas 23:45 Yale and the temple was rent. Wala siya mga kaigsunan. Hantod niya namatay si Kristo 31 AD sa tunga-tunga 3.5 years, 3.5 years. Unas tunga-tunga pagpatyon ang Mesiyas. 1 week equivalent to 7 years. Okay, propesya man Ezekiel 4:6 yang usa ka adlaw sama sa usa ka tuig. Okay. Hantod niya ang gospel higala sumalas katumanan sa Jeremias 31 nga ang mayong balita ang kahayag ipadala ngadto sa mga hintil. Og ang mga Hudiyo ini kapag laom mao ang nagsangyaw sa mayong balita, no? Usa si Pablo ni ana nagsangyaw sa mayong balita ngadto sa mga hintil. Buhat 13:45-46, Buhat 7:54 anto 60. Buhat 8:1-4, Mateo 21:43 o 27 o 27:25. End of the week, allowing Diyos to accept or reject the gospel, bring in everlasting righteousness. Ano mga kaigsunan no nangagikan sa 490 sa 34 mga kaigsunan 70 weeks
490 na 490. Mukuan ka na mukabat ka na hantod sa 1844 ug 1810. No, 1810 plus 490 mo equivalent na siya 2,300 years. Okay. Sa Daniel 7:9 o Daniel 8:14 gisulti na diya nga 2,300 years paggahinluan ang sanctuary. Unang dako kayong kapakyasan ni Miller tungod kay nagtagna siyang mobalik ang Ginoo apan ang resulta day mong paghinlo sa sanktuaryo, no? Na kabat din na gikan ni ana sa 1844 hantos 457 BC mukabat ka na og 2,300 days or years sa propesya. O, muna diya mga tigsunan. Unsang pitsa ang gigahin alang sa sugos pagtukod pag-usab sa Jerusalem atong pangutana kaniya 537 BC before Christ, no? 457 BC na nagsugod mga higala. Ang pangutana, unsa ang kahulugan sa pahayag alang si Mesiyas ang prinsipe? Ang Mesiyas nagpakita sa katapusan sa 69 ka mga tuig o 483 ka tuig sugod sa tingdagdag sa 47 BC ngadto sa AD 1 human kang Kristo. Hingpit nga 457 BC ka tuig higala apan ang tagna kapag law nagaingon nga dunay 483 ka tuig ngadto sa Mesiyas. Usa ang 26 ka tuig ang magdala ngadto sa tingdagdag 27 AD. Ang Mesiyas naghulugan Kristo o usa ka dinihog sa karaan nga mga saserdote ang mga hari gidihog sa diha nga sila magasugod sa ilang buluaton o gatiman-an magasugod ug magasunod nga mga kamatuoran. Si Kristo higala gidihog Espiritu Santo sa Espiritu Santo buhat 10:38. Ikaduha ang Espiritu Santo mikunsad kang Hesus sa iyang pagbautismo sa iyang pagsugod sa iyang buhat sa kinabuhi. Mateo 3:16. Ikatulo si Hesus gitawag nga Mesiyas siyang suod nga mga sumusunod. Juan 1:41. Kaupat, si Kristo misaksi sa katawhan siyang kaglingon nga pagtihog. Lucas 4:14-21. Sa diya nga si Kristo kapag laumingon, kalima, human sa iyang bautismo ang panahon ani nagayon. Siya nagpaybalo sa katapusan sa ika-69 ka semana busa ng alyupo kang Daniel 9 ingon nga pamatuod sa iyang pagka-Mesiyas. Marcos 1:15. Higala kining 490 ka tuig nga panahon mao ang daghan nga mga paagi ang dagkong pagtapos katuigan kapag laom sa daan nga tugon. Sa panahon nga ang patriarka manalagna og mga hari nga nagalantaw, ingon niya kini kapag laom nagtuman sa pagpakita sa pag-alagad o sa pagpasiguli nga kamatayon sa Mesiyas. Apan ang kalaot ang nasod sa mga Hudyo nagpuno sa kupa sa iyang kalapasan. Ugaling ang kinabuhi ug kamatayon si Mesiyas mao ang pagtapos sa mga sala nga naghimo nga pagpasiguli alang sa kasal-anan ug ang nagdala sa walay katapusan nga pagkamatarong ang iyang alagad. Nagapalig-on sa tagna apan labaw pa niini ang panghitabo sa pagdihog sa labing balaan. Nagsulti alang siyang pagka-Mesiyas ingon nga saserdote sa mga tao dito sa langitong sanktuaryo aron sa pag-alagad diha sa kayuhan alang sa mahinulsulon nga lalaki o babay. Basa ang Hebrehanon higala kapag laop 8 og 2 og 9:24. Sulod niini nga tagna kapag laom anaa pagbalhin sa atong pagtagat ngadto sa langitong sanktuaryo. Gitagna sa Salmo 114 ug Isaiah 53:12 ug Zacarias 6:11-14 nga si Kristo mamahimo nga usa ka saserdote dinhi sa basahon sa Daniel. Kita gitudlo sa sanktuaryo diin siya magaalagad kapag laom kini gapalig-on o gipalig-on gipadako sa basahon sa mga Hebrehanon. Pangutana, giun sa tagna sa pagtuman sa pagputol sa Mesiyas taliwala sa semana. Ato na mabasa sa Mateo 25:51. Sulod sa tulo ka tuig ug tunga si Kristo nagatuman siyang pag-alagad sa katawhan. Unya siya pagapatyon og siya walay bisan unsa
tunga-tunga sa ikapito ka semana, ika-70. Pito, tunga-tunga, 3 and 1 half, kay 7 times 7, 49. 1 week times 7 equals 7 days. O 7 days, 7 years. O sa propesya. So, tunga na 3 and 1 half years. Ipakita kapag laon sa paggisi, sa pagkagisi sa dili tawahanong gahom nga paagi sa tabil sa timpo katong nagisi. Mateo 25:51. O gikinanglan kapag laon nga mahibaluan nga siya magapamatuod sa lig-on nga tugon uban sa daghan sulod sa usa ka semana. Pito ka tuig ingon nga gitagna siya nga naghimo ni sulod sa 3 and 1 half years o katuig human sa iyang pagkalansang pinagi sa karaang apostol o sa karaang mga apostol, Hebreanon 2:3, nga naghimo sa kinatibuk-an nga pito ka mga tuig. Pangutana, unsang buhat sa pagkapangulo nga ang mga Hudiyo ang nagtapos sa adlaw nga kaluwasan nga 490 ka tuig alang sa nasod nga Hudiyo. Buhat City 54 hangtod sa 60. Mabasa nato na higala. Ang pagbatok kang Esteban mao ang sangputanan sa usa ka matuod nga pagsalikway sa maayong balita sa mga pangulo. Buhat City 51-54 tungod sa lutos nga mao ang pagpatibulaag sa mga Kristohanon, sila nagsugod sa pagdala sa maayong balita ngadto sa mga Hintil. Si Felipe nagwali ngadto sa mga Samarianon o sa Eunuko. Ito Yahanon. Buhat 8:5 27-29 higala. Unya sa ulahi kapag laon si Saulo nakabig. Buhat 9 og nahimong apostol ngadto sa mga Hintil. Ang pangutana, unsang hinungdanong mga butang kapag laom ang matuman sa kapituan ka semana nga panahon sumala sa manulunda nga Gabriel. Daniel 9:24. Kapituan ka semana mo itagal ibabaw sa imong katawan o sa imong balaang syudad sa paghuman sa kalapasan o sa pagtapos sa mga sala o sa paghimo sa pagpasiguli alang sa kasalanan o sa pagpasulod sa walay katapusan, pagkamatarong o sa pagpamatuod sa pananaon o sa panagna o pagdihog sa labing balaan sa mga balaan. Higala, alang kanato, unsa ang bili niining tagna sa kapituan ka semana. Kini nagtabang sa pagdugang sa atong pagsalig sa pulong sa Dios kapag laom, higala. Kini ba usa ka pagpakita sa gugmag kaluoy sa Dios sa pagdumala sa iyang katawhan? Kini ba nagatabang sa pagbukas sa dakong panahon sa tagna sa Daniel 8:14? Labaw sa tanan si Jesucristo gipakita ingon nga matuod nga Mesiyas kang Kristo kita magaingon uban kang Felipe. Among gikahibalag siya nga mahitungod gani kaniya si Moses diha sa kasuguan ug usab ang propeta. Juan 1:45. Kapag laom atong nahibaluan nga ang 2,300 o ang 70 weeks kon 490 naga-introduce og nagatug-an lamang higala mahitungod sa propesya sa 2,300 mga higala. Atong hibaluan nga kini usa ka dako nga importante nga masabtan sa mga katawhan ang 2,300 years nga mao kana ang tagal higala nga musulod ang Mesiyas ngadto sa balaan nga dapit. Muna nga Daniel 8:14. Ug kana Adventista, Seventh-day Adventist lang ang nagtudlo niya na higala. Wala na sa uban. Busa kung wala may propeta o propesya higala ang pagtudlo, sama ra kita sa mga buang-buang. Lucas 24:25 higala. Nga ang dili hinayan mo tuo sa propesya usa ka buang-buang na hinayan ra gani samot nang way propesya higala. Mao na nga kini gitudlo nga natuman ang katumanan sa pagpakamatay sa Mesiyas 70 weeks na sulod diha higala og 1 week equivalent to 7 days or years sa tunga-tunga pagapatyon ang Mesiyas. Daniel 9:27. Mga kapaglam wala antay panahon mag-ampo sa tabi. Porta mag-ampo, pasalamatan nato ang atong mga sponsor. Brother Robert Maluya, Brother Joseph Petila, Brother Sir Dandoy,
o Chuklan kauban sab nila ni Randy Cabello sa iyang mga kaubanan ug sa tanan umaabot nato nga mga sponsor, no? Salamat kayo sa inyong pagpakiguban, kanunay o pagtabang sa buhaton. Salamat sa inyo sa paghiusa, pag-ampo ta. Dalaygon nga Dios, salamat Ginoo sa propesiya. Nga amo kining nasabtan, nga kini makinabuhian og amo nga isang yaw ngadto sa katawan. Salamat sa pagtubag ug pasaylo sa lahat sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kapaglaom, wala na gyud tay panahon. Salamat sa inyong pagpakig-uban. Ako magaingon, wala kitay mahimo sa pagpakigpatok sa kamatuoran kundili pagdapig sa kamatuoran. Thank you very much. Maayong buntag udto gabi tibuok kalibutan.